Teacher Der. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Der. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Der ha. Sige. Sunod mga bata, magtuon ta sa pagsulat sa dako o gamay nga litrang D. Ngayang tingog D. Tan-awan ninyo insaon pagsulat ang dako nga litrang D. Isa pa. Okay, sunod. Kamu na lang, B. Very good mga bata. Karon magtuon ta unsaon pagsulat ang gamay nga litrang D. Isa pa, tanawan ninyo. Okay, kamo na lang, B. Sundugan ninyo unsaon pagsulat ang gamay nga litrang D. Very good mga bata. Mao to ang dako o gamay nga litrang D. Ngayang tingog D. Magtuon ta karon sa litrang D. Yang tingog D. Litrang D. Tingog D. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang D. Doktor, dentista, drum, diksyonaryo, durian, mga buluhaton, butangi og star ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga D. Sunod, ikahon ang mga litra nga na ay tingog nga D. O karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang D. Ipadayon pagsulat sa litrang D sa linya.
Daghang salamat! Bye-bye!